Tigwa nga na, mga ikwintahan lang ninyo mga times 30 ang 20, muna yung edad. Oh. Ang unang dalit ni June Villarta. Kuan. Tapa-tapa. Ang pagkatao ni John ay Inday Mahimo ba? Ah. Inday mahimo ba nga mukuyog ako kanimo. Salamat lang pundo sa imo nga kaayo. Ako nalay dala sa tilok mo ganigo. Mulakaw lang ako, unya lakaw lang sa imo. Kasakit mo bang tinubagan? Kapait mo bang sinultihan? Kung sama mundo ang imong gusto, sinuntihan di ay kinamayan. Inday mahimo nga ihonghong ko lang kanimo. Unsa mang sekreto ha kanang itukman mo. Uhuhi nga ako kanahiguma kanimo. Imo paasisipya kay kaniya may bata. Sa kasal unya natunduha. Si Lauro magtumba og baka. Bisan pag pinahiyang trabaho, ang tuyo mo ako yun nga pakyaso. Inday mahimo nga ihonghong ko lang kanimo. Unsa mang sekreto ha kanang itukman mo. Uhuhi nga ako kanahiguma kanimo. Igo paasisipya kay kaniya may batang ka. Kung iba kang pagkaslan, Bakit